Maria, bag-ura ganito na nga igpasaylo, nagpabadlong na pud ka na, unsa day na? Biko? Maria, iuli na ba? Ilaha ba yan na? Ito mo na sila Maria na nagkaunon. Clear, nangayon na bitaw tanin niyo og pasaylo. Dili mo ganahan ani unay biko. Ha, biko? Lamia na oy. Oo, daawa biko. Ato ani tirahon. Isa na lang bitaw. Dili dala lamia ba? Di man puta makasalaan ni kay gibitay man diri oh. Dili dayon. Pwede pagtulak ko. Yung nangayo pasaylo. Mumuha naman po lagi na sila pagkaon. Grabe ko ni mga bata kasuraban ba? Ilang nato ni kauno mo oy. Dali, dali. Sige, ano? Sige ra ulo mo. Ano? Ako nang tangke. Kanino? Ngali na bitaw tanyo pasaylo ganina. Kaisa na lang bitaw na yan. Palaman na ito ng bitaw sa panbalan. Mani. Kaon jud nila oh. Pirtig yung mga bata ni. Iuli na ninyo. Nananghid naman, mi! Ni ano? Hindi ko palaman ang bito sa pan. Diba ito ba ni ba? Kaya mo pa naman nga pandulak no. Ganin nyo. Bago pa din yung ibutang ba? Aha! Ingon mga yung pasaylo. Unya karon nangao na pud mo. Ala! Dudong bawik! Abi na mo uli na ka! Naniid na sa ato. Wala mong guna siya ganina. Gani. Kaong ka? Dili ko eh. Sampan jud mo ana do. Mga halad na inyong ipangkaon. Bahala ka dudong bawik! Nangayon man may ganina pasaylo! Hindi ko magkaon na mo. Mangayo na pud mig pasaylo. Oo! Nagbiasa na nga ninyo! Kaya ka! Tara, manguli na ta. Oy, dili pa wis, manguli na ta ninyo. Perti ko ni mga bata oh. Tara na. Dili pa wis, sulat kami.